Update na mga kapuso na itong brutal nga pagpatay sa usa ka babae kansang lawas gilabay daplin sa kalsada sa barangay Tisa, Cebu City. May nakuha ng CCTV footage ang kapulisan kailang gipa-enhance karon. Ang report ni Nico Serino. Naglaom ang kapulisan nga makatabang sa ilang pakisusi sa nahitabo kang Rhea May Tokmo ang nakuha nga CCTV footage. May gitan-aw sab sila nga person of interest sa kaso. Atong isubmit sa Regional Anti-Cybercrime Unit para ma-enhance ang katong CCTV na kung diin ang kaning maong biktima. Nakita siya nga ning sakay sa motorcycle nga yellow. So habal-habal posible. So mao na siya ang atong makonsider no na persons of interest katong driver. May lead na nga gisubay ang PNP apan nagdumili pa si Dalugdog sa pagdetalye kabahin niini. Matod sa City Director, dili mabuhat sa usa ka tawo lang ang krimen. Posible kunong duha o tulo nga naka four-wheel vehicle. Ang iyang naw manggod sa maong biktima murag nasunog ba. Wata kabalo kung gibubuan og inini tubig or basin og kanang aksido. Kay kuan man nga nalata ang iyang naw pati ang iyang kining wrist dito sa iyang kamot. Abi sa investigador og kanang hematoma or kanang tattoo. Dili di ay kuan dito siya kanang hematoma dito siya. Unya nangalaksi ang uban kay murag something na kanang naigibubo sa iyang lawas. Unya napoy nakita nga kanang murag stabon diri may kilid sa iyang nipple. Sa ilang bahin ang Mandaue City Police Office, miabag sab sa ilang mga counterparts sa syudad sa Sugbo sa investigasyon. Nasayran nga sa barangay Look, nag-abang ang biktima. We are supplying them with all the assistance na ang ikahatag namo regarding sa mga information, sa mga follow-up. May kuha na to, sir. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.